Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Akong giadto si Dudoy. Don't stress your mind, we coming home tonight. Magpahilot ko niya ba niya? Wala man siya. Gilantan jud ko ay gabiin no kay gitakigan ko. My God. Katumaning napasaran ko bagkaon nga. Alas 3 na siya ay ako nakapaniud to. Lain mo dai no. Murag kuan, murag. Grabe gabi gipanugnaw ko nga. As in walay dili pwede mga ngayog tabang kay nabiya sa bukid ni. So laban ni palit kog tambal. Ipalit kog tambal. Hello, maniod to ko kay mainom kog tambal. Wala mo si Dudoy. Maasa di si Dudoy ma. Wala lagi dito man oh. Ay nanasa. Ang pahirap unta ko. Wala may tao sa ilang kuanggo. Dapat lamirian. Si amang wala. Hulos ko toslok be. Ay mga unta. Tegan. Wala. Amala lansunis. Lansunis. Wala na? Wala na lang. Palit kong tambal. Kay makita sa vlog ba kung saan pagkaon ni mo hang kinheson. Kinheson. Wala man siya nan. Nasa man di eh. Ay, labay niya. Oh. Oh, laod ay kayo niya ko ano ni. Ano niya? Tanay ko siya tanay. Mamay og. Laban. Ano ito sulo? Mugna po ka no? Ay. Unsa nga anima mo na si saka-saka? Tapok-tapok ang tawag diri, mo na si tapok-tapok. Away tapok nga away niyan. Nami unta ning naay katungkuan ba? Dagom. Kaon ko kay aron mahilot, hindi mo sa makuha. Ay nabali na lang man hinuon ning kasaga. Nabali. Ngawagtang diretso. Kailan pa naman din? Mulai sohol. Kanse. Anong kong tambal.
Ambo, ngano ni ay, dali man kay tamahilantan ani. Ako, samukan kay ko ng piso dito. Oy, wala na piso. Karon ay close mo na ko tulungan ay dapat ang tulungan. Ayaw mo na makakatulungan. Pila sohol. Alay. Asa? Ano sa katigulang? Chuy, ka-vlog ko. Taki ako gabi iday. Tigil tinawag check. Ay, mainom na kong tambal. Ginuog ko ah. Ang kaon na lang yung ko. Security guard, mahadlok, manood koan. May tao? Ah, kagikan niya. Pasel pa. Tukang ang dala eh. Magkulot ko, buhok, yung koan. Ano ni? Good Shout out sa afternoon, ni guys. Ian. Okay, Shout nag-vlog out Ian. sa akong baby Ian. Ayan. Bibi. Iyan! Ayan, nakita na ko yung vlog ka ganina. Ang cute-cute mo pa rin. Love you, Iyan. Awa siya sa bahay bukid. Ayan, thank you so much ha. O God bless kay. Niyato kung ila Tawag sa kuwan, be. Niyato ko ila dudoy. Wala mas dudoy. Tawag ako, Mirian, be. Paanhin diri. Mirian nga. Yung anak ba? Yung anak mo akong kurutan. Mirian. Mirian ba itong naitindahan? Di na mo anhi diri, uy.